Oh, nagkatapok man taron, magunsa man ta. Tagar to. Sa taron. Huwag tayo kwarta Tama, mo. sa bilingon ni kay. Content na to ba? Nga to'y content ron. Unsa to'y content. Yo, pala igita Junis butoy yoy ga. Tagar ta po. Wala ko kwarta. Tagar mo. Tagar taron. Nahulog akong wan. La, Na may kwarta na yo. Gamay. ayahaya oy. Ay kani. Ani. Kani magpa-challenge na pre. Sa lubat tagay. Challenge. Na koy para challenge. Latay mo ang alambre kung makalatay mo tagaan ta mo 100. Karera. Kare oh, muhatag og 500 oh. Kinsa may moapel? Lagi ako. Ako, Apel. Sa moapel, ako pa. Puto bulag ako pre. Oh sige. Kamon tulo. Ah, ikaw pa to. Sige. Ako pa. Ana, upat ra. Kare. Mao ni atoy challenge. Sige. Uy po nila. Butangan na to bula. Agbula-bula. Tara. Bulan sa onen pre. Unsay may Kinsay makahulog aniya? Moy mo daog. ang makahulog. Oh, makahulog. Kadalira na. Wala de. Dili. Tabunan inyong naong ani. Tabunan dili. Ugi na dali kayo. Makatayo pud ana pre nga tabunan man pre. Ay, try na to. 500. 500. Okay. Isa may mo apel. Tanaw na ko. Dako mo apel 500 na. Oh, sige, kay apel. Apel. Tawad ni. Okay. Taon ta kay 500 Dire. na. Sa may apel Dire. ay. Ikaw dire taon ka dire. Katudo ako ka manok. Ako Eh, tintin dali dire. Okay, kunita na to likod ha. Ay, ikaw, Elmar. ako pigunit duhay mo. Ah, tao dia. Unsam ni ana. Duhay mo gunit ana. Mo ni mechanic pre. Oh, amo na. Sige, sige kana. Lah, Ay, salad. wala mo mga tulisan ana. Mura sa bisan ni manok. Kami sulod. Dali Apo kayo. Wah. Ay, mata. Di, buka god. Wala magikan sa China kay napikot ng mga mata. Chinese dire kung kontra na. Ako kay Imong arios lay, imong gitang talay. Kay dili make to bira. Layo-layo ko bira, layo ba isang ko yun. Na, ay jog padula sila ha. Ana, wag tayo. Lini ay dire pre, ari. Ane. Ana, ha. Street line. Oh, ira ton tanahon. Telling nyo dire manukan. dire ano ka, dire kapel padol so. Ano, tel. Oh, dia manukan ha. Nalumbanay mo guyop. Wala na yun, mula pa na, anak. Na di ka bira di pasi ka bira. Okay. Bira man mo kana mo ramang nairayon pagkuan. Ako pong Ay, dili pwede atrasan. Basin maka No, agi gamay pa gara makakuan sila gamay ha. sige. Sakto na pre, atrasan pa. Ah. Igor mga anak. Ah. Sige, sige. Karga na? Unsa na pre? Trial pa ni pre or Trial, trial. Sampol ba, sampol? Sambol. Okay. Okay. Awirin nyo diyan. Okay. Di bang kabot ang Di abot. Atong ipadol lamisa padol. Dol. Ano? trial sa. Kasi nagkabot. Pre, hagbong na daog na sila. Ano na ganang agbong. Anak tayo, okay raw. Anak raw, hindi nga nabi, anak. Ha. Ready. 1 2 4 10 go. Wala yung wiranay. Ulog na ulog kay natayog. Natayog. Sabi na uyog mang yuta. Isa man to, ano man to? Madala ayo. Kana dia ra jud mo manukad. Okay. Na. Usa man mo. Hoy, bebo ang pasilya. To kambot. Bali sa linya. 1 2 3 go. Okay. Ay, sa kuan. Paul, ano, disqualify ha. Minus 100 na kung ma-disqualify. Minus 100. Ala. Wa. Bay kasi makahulog. Dapat pa na view. Ay, ragas ka inira. Idlan ka. Oh, ang linya. Jalan linya o layo. Ang linya, ma-disqualify. Oh. Oh! Wow! Wow! Natang na. Osom. Okay. Yan
Walain mo Ilmar. Naong ni Ilmar. Murag si Koke. Uyab. Ay, Sige na. kaulob. Ang 500. Ala, ipakita 500 mer, makita nila. Patura doon. 500. Oh, di kikapalit sa 500 wala ni hangin daya man di oy. Ay, ngana ni hangin lagi. Ana agad. Oo. Buwak hangin gawa. Oh. Oh. Malubot sa bukan lubot. Dabungin lubot. Sampungin lubot, sampungin. Dabungin lubot. Oh.